Daling gibisita ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ang lungsod sa Talaingod kagahapon humaniini na dawat nga nahugno ang yuta dito sa Orayes Peak nga nahimutang sa Davao del Norte Bukidnon Highway. Matod sa gobernador, dakong perwisyo ug posibleng delikado alang sa katawhan at turista ug mga motorista hinungdan nga iya gilayon kining gibisita. Motoy akong ipalo up dayon sa DPWH kay National Highway man na siya going to Valencia, Bukidnon nga kinahanglan nga ma-repair dayon. Gimanduan gilayon sa gobernador ang Provincial Engineering Office nga pangitaan og paagi nga mabutangan og mga karatula ang lugar aron makabantay ang mga motorista nga dunay problema sa karsada. Nanawagan usab ang gobernador sa mga motorista. Ato ang Provincial Engineering kinahanglan nga mag-initiate na dayon o response team para nga maagapan nga walay madisgrasya atong nahitabong landslide. Diba si masipyat ang pag-drive sa motorista. Gikinahanglan lang nga maghinahinay lang sa ilahang pagbiyahe, kinahanglan nga magmabinantayon labi na sa mga curb line kay importante kaayo tungod kay karon nga sige og ulan. Padayon usab nga nanawagan ang gobernador sa katawhan nga dili magbutang og mga istruktura sa lugar nga humok og yuta ug makig-alayon gayud sa Bureau of Mines and Geosciences una pa man magtukod og balay o mga kalambuan sa usa ka lugar. Nurin Michelle Ligonia, Newsline Philippines, sa Province of Davao del Norte. Stay safe.